gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanino. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Matias Apostol. Mao kini siya ang gipili sa Espiritu Santo aron mopuli sa lugar ni Judas Iscariote kay nagpakamatay man to si Judas tungod sa iyang guilt nga siya hinungdan nga nalansang si Kristo sa krus, na bakanti ang 12 ka apostoles, nahimo na lang 11. Mao tong ilang gipunan og usa og si Matias nga karon San Matias maoy napuli. Atong hangyoon ang iyasad nga pagampo alang sa ato karong mga kahimtang sa kalibutan diin ana ay mga problema sa atong mga katilingban, labi na ning pag-away-away sa atong mga leader sa nasod, Ukraine o ang Russia, ang ato sa dinhing pipila ka mga political candidates nga murag wa pa magkahiusa, ato sa silang iampo nga magdinawatay sama sa pagdawat sa mga apostoles ni San Matias isip ilang bag-ong sakop og nahimo karong kauban didto sa gingharian sa langit. Iampo pud nato ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, nakighiusa sa atong mga panginahanglan nga hatagan sa daghang grasya sa ilang kinabuhi. Karon sa adlaw kuyog nato dinhi ang mga daghan man ni sila mga alumni sa Arcelo Memorial National High School. Ang buhi pa ni Aaron. Right. So good. Ang sani nga batch 1981 hangtod 2021. Bahala na kung sa batch ninyo, ang importante nga buhi pa mo. Niya human atong iampo kay kini man sila maoy mga kuan karon, mga leaders karon sa atong katilingban nga makahatag yun og maayos ang panig-ingnan alang sa nagsunod nga generation, labi na diha sa atong pagpalambo sa atong professions, lain-lain nga academic achievements in life. Atong karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya.
Ginoong Heso Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kitang, O Dios, gidugang mo si San Matias sa pundok sa mga apostoles. Tuguti kami nga tungod sa iyang panabang, sa among kalipay, sa maayong palad, sa imong paghigugma kanamo, mahimo unta kaming takos nga mahiapil sa pundok sa imong mga pinili. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka adlaw ni Ana, samtang nagtigom ang mga usa ka gatos o kawhaan ka magtutuo, mitindog si Pedro og miingon, mga igsuon, kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan, diin ang Espiritu Santo, pinaagi kang David, mitagna mahitungod kang Judas, ang mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Hesus. Si Judas, usa ka sakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puloy-anan, ug wala nay magpuyo niini. Og nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa, kinahanglan mo apil kanato ang usa ka tawo aron mo saksi sa pagabanaw sa Ginoong Hesus. O kinahanglan nga usa siya sa atong pundok, sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakig-uban pa kanato, sukad sa pagpamunyag ni Juan, hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Busa, misugyot sila og duha ka tawo. Si Jose nga ginganlag Barsabas, ginganlan usab siya Gusto, og si Mateas. Unya nagampo sila, Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tao. Busa, itudlo ka namo, Ginoo, kung kinsa ni ining duha ang imong gipili, nga mupuli kang Judas sa pagkaapostol nga iyang gibiyaan, aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Humani ini, nagripa sila kung kinsay mahipuli, og si Mateas mao ang napili. O gidugang siya sa pundok sa napulog usa ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod.
Dayga kamong mga sulugoon sa Ginoo. Dayga ngalan sa Ginoo. Daygonon ta ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan. Uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw. Daygonon ta ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ng iyang himaya. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan. Uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw gikan sa langit, ug sa yuta nga naa sa ubos. Hatagan sa Ginoo ug usa ka lingkuranan. Uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Gibayaw niya ang ubos, gikan sa abog. Gikan sa kalapukan, iyang gialsa ang kabus. Aron palingkuron sila, uban sa mga kadagkuan. Uban sa mga kadaguan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan. Uban sa mga kadaguan sa iyang lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamutawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong Amahan. Dili kamo
mao'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manlakaw og mamungag daghan mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang gisugo ko kaninyo paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo o ang atong unang pagbasa, apil ng atong salmo, naghisgot og pagpili. Bag-o pasadtang naghimo og piniliay. Unsa may kalainan sa atong piniliay o sa pagpili o sa piniliay nga iya sa Ginoo, nabay kalainan? Unsa man? Pagpili og leader ba? So ang Ginoo, ang iyang giingon, ako maoy nagpili kaninyo. Bisan pag unsa pay atong gipaagi sa pagpiniliay, ang Ginoo gyud gusto siya nga ato nang dawaton ang kamatuoran nga siya gyud maoy nagpili sa mga napili. Parehara gud na anang babae nga kanang mamabdos, unya gi-rape man sa iyang uyuan, nya namabdos. Kinsa may nagtugot nga maumol ng bata diha sa tiyan, pinaagi atong rape sa iyang uyuan. Ang iyang uyuan, siya mo'y nagkuha na ang gi-rape? Wala. Kana kay naumol, ang Ginoo gid ana mao'y hinungdan. Tuo mo ana dili. Hinay man lagi yung tingog. Kinsa man say nagpili nga kanang imo rong bana or imong asawa, maasawa na nimo or mabana. Kinsa nagpili? Ha? Sige, lingian na imong tupad na kinsa nagpili. Kinsa nagpili sa imong bana niya. Moingon sa naro imong tupad, wa ba magani ko'y uyab? Wa pa kay uyab, ala, pangayo sa Ginoo. Mga igsoon, gusto sa Ginoo nga muilagid ta nga siya'y nagpili kanato. Gani, sa pagsud nato dinhis kalibutan, gipili na tangdaan sa Ginoo. Matod pa sa mga salmo ug sa mga propeta, naingon sila, sa wala pa ako mataw, sa diha pa ko sa tiyan sa akong inahan, gipili na ko sa Ginoo. O kining pagpili sa Ginoo, dili ni siya magtawag nato nga mauna gid nay mahitabo. Mao na sa 12 ka apostoles ang nagpili mao gyud si Kristo, ang Ginoo. 12 kauban si Judas Iscariote. Plano bas Ginoo nga si Judas magbudhi? Wa oy. Pagpili ni Hesus sa 12 ka apostoles, wa maapil sa iyang plano nga magbudhi si Judas. Unsa may naay plano sa Ginoo? Ang plano sa Ginoo nga si Judas kauban sa ilang buluhaton nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Mo naghisgutan na ni San Pedro sa unang pagbasa, ingon siya, 12 baya ta kabuok ang gipili. Hibaw ibaya nga si Judas kauban baya to nato sa atong buluhaton. Mo na ilang gitanaw. Pero nganong nagbudhi man si Judas? Ha? Kay natintal sa yawa. Muna kining mga pinili karon sa Ginoo, ang bag-o natong mga napili nga mga kandidato nga nangadaog ni daog karon sa lain-laing posisyon, pinili na sa Ginoo, pero ay kumpiyansa na ay mga Judas diha. No. Pero ato bang concern? Ato ba ng concern nga atong papahawaon ng Judas diha? Kita ba'y moingon nga kana siya Judas na?
Kita? Husga. O mo na, ayaw na lagreklamo. Ato ginang dawaton nga pinili na sa Ginoo, pero muangkon sa tanga na ay dihay mga hudas. Karon, unsaon man aron nato para magmalambuon ang atong pagpili, mahimong makapadayon ta ba? Matod pa ni San Pedro sa unang pagbasa, mupili taglain nga mupuli sa lugar ni Judas. Nya unsa la pagpili? Ripa kanang lot, ang bunot-bunot ba? Simple raman to kay 120 raman sila kabuok. Pero giagi nila nga kanang by lot. Dili ba kanang ingon nga ikaw ana. Karon sa atong nasod ang pinili ay gipaagi nato og democratic way, majority. Sa tawag na? Majority lose or wins, or loses or wins. Ramasan mo wa ka eskwela high school. Majority wins. Unya unsa may buhaton sa minority? Mao na ang minority mudawat tan-aw ha kinsang duha ka buok ilang ginominate. Ang nominate nasa na? Kandidato ba? Ang una angan ato niya si Jose nga ginganlag Barsabas, ginganlan pagyud siya og husto ba? Just. So dunay daghang background nga gihatag ni Jose. Barsabas, husto sa to pa murag somebody siya. Kaya doon na may mga extra nga description. Naa siya ay mga gitawag na to extra nga credentials. Ni graduate of doctorate. Naa siya ay mga credentials lagi. Karon ang iyang kaatbang mao si Matias. Kanaray gisulti. Matias. Wa na. Sa ato pa minus og credentials. Karon pag pick up na nila kisa may nidaog si Matias. Unsa may gibuhat ni Jose nga murag mas qualified pa unta siya. Wa may gibutang diring nagrally. Wa man sa siya mo petisyon. Iyang gidawat. Ana. Nganoan? Tungod kay silang nagpili, nagsunod sa Ginoo ug mitahod nga ang Ginoo gyud mao inipili. Ibutang nato ron sa imo ron kuan, imo ron kinabuhi. Human sa imong kasal, gikulata ka sa imong bana. Unsa may imong buhaton? Buwagan o pakamatyan? Tubag. Musta mo diha kamo mga alumni diha sa Arcelo, San Vicente man karon sa una. Musta mo wa pa ninyo nakigbuwag sa inyong mga asawa or bana? Kanang nibuwag Judas mo. Mao mo to Judas nibuwag tungod kay wa na mo haom sa iyang gusto. Mo na si Kristo nihatag og kining gitawag nato og teaching, iyang sugo diya sa atong ebanghelyo ningon siya, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Ug unsa may paghigugma ni Kristo nato, gawas nga gipili taniya nga mahimo niyang kauban sa buluhaton, iya pagitang giisip nga higala. Siya dili na mo nako tawgon rog sulugoon, tawgon tamo og higala. Ilingi ako no nang imong tupad. Ing na higala ko nimo, ing na kana. Ing na higala ko nimo, am I your friend? Iya, pangatan-a ka no. Hoy, panglingi mo, alumni bitaw mo diya kadaghanan. Lingi ba?
Inahigala ko nimo, nya paglingi nimo, imo din ang ex sa una, no? Nya ka, ang animal, buhi pang animal dahil. Ayan na lang to hinumdumi katong nangagi god ikaw no kusog jud kay kang muhisgot anang nangagi or usaban na sa imong gipanguyaban sa una nya wa gyud kasugta or imo nang crush pero didto nanguyab sa imong amiga ayan na lang nahisgoti kayo move on. Anya unsa may mo isulti you are my friend kana gyud importante kayo gihimo niyang higala ang iyang gipili. Kanindot unta sa atong politika karon ang mga nidaog muingon sa napildi, you are my friend. Nya ang napildi sad muingon sad, same to you. Nindota no? Unsa kay mahitabo sa atong nasod? Kung friendship na sila. Pagkanindota ka ha sa atong nasod. Why magsigi og yaw-yaw, why magsigi bash diha sa social media, why magsigi og ano bang mga bati gitawag ni natog toxic nga mga words o mga messages. Toxic. Ang sama ng toxic, uso naman kay karon ka ng mga food supplement, mukuha kuno na cleansing. Kinahanglan ta mag-cleansing. Tanawa na inyo mga naong. Pila ka tuig ang milabay sukan mo ni graduate og high school. Nawa inyo mga naong unsa man toxic. Unsa ba man inyo mga naong ba toxic or unsa may opposite sa toxic? Unsa opposite ana? O ako kibaw og toxic hugaw unsa may opposite healthy sana pagsol healthy mo na siya inspiring unta tag kinabuhi nya unsa may makapa-inspired gugma love unsa gay unang himuon sa taong nahigugma himuon niyang higala ang iyang isig ka tawo friend. Kinsay mas ganahan nimong iistorya, ang imong anak o ang imong friend? Kamo bang mga ginikanan? Ganahan ka masig istorya sa imong anak o imong friend? Ambot lang ninyo. Kinsa may ganahan nimong isigag istorya, ikaw anak. Kinsa may ganahan kay nimong istoryahon, imong parents o imong friend? Ikaw asawa, kinsa may ganahan imong sigig yung kag atubang istorya, imong bana o imong friend? Ikaw sad bana, kinsa may imong ganahan yung sigig istorya nga adlaw gabi hapit 24 hours magsigi kag text, ang imong asawa o imong friend? Mao na si Kristo niingon, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Unsa ta niya paghigugma? Gihimutan niyang friends. Tingali BFF, best friend forever. Nothing gonna change my love for you. Ano siya? Nya dayon nisumpay day si Jesus, there is no greater love one can offer to his or her friend except to lay down his life for his or her friend. Walay laing labing dakong gugma nga ikapakita ang usa ka tawo ngadto sa iyang higala gawas sa pagpakamatay para sa iyang higala. Hinaut unta ang nidaog sa atong piniliay anda magpakamatay para sa mga napildi. No? Kamong nidaog gikas presidente nga rikotobs konsehal sa lungsod, pagpakamatay mo para sa mga napildi. Ayaw silag patya. Kamoy pagpakamatay, reach out to them. Be patient to them. Help them. Heal them. Di ba?
Nindota, no? Kamo sa mga nangapilde, aysan mo pag-act nga muramog mga hudas, nga inyong buko-bukuhon ang mga nidaog, aron lang yun dili motulin sa ilang programa. Kabyuna ninyog maayo, dunggabon pag ninyog maayo, aron inigagas ilang dugo, din ana sila makalahutay og trabaho. Sa may buhaton ninyong mga napilde, ha? Pagpakamatay sad mo sa inyong mga leaders karon, be a good friend to the winners. Muna, unsaon man sad nimo? Respect them, appreciate them, honor them, serve them. Kaya ito man ang gipili. Di ba? Kamu ba'y gapili nako nga maanhi ko sa parokya? Kamu? Kisa may nagpili? Si? Ginoo taon Archbishop Palma. Nya si Archbishop Palma kuyog sa iyang konsultores sa personnel, mao inipili na kung ibutang ko dinhi. Pero sila nagampo sila. So ang hitabo, ang Ginoo gyud nagpili pinaagi ni Archbishop Palma, gibutang ko diri. Nya mutahod mo nako. Naamoy reason nga mutahod mo nako nga di man kamoy nagpili nako. Nga naman kay nipili man sad mo nga anhi mo dinhi mo simba aning parokyaha. Nya kining parokyaha under maning Bishop Palma, bisag kinsay ibutang dinhi inyo gyung tahoron, dili ninyo ikumparar ay mas maayo gitong sa una ay kaniwagin ni siya ayo. Ayaw ana. Kamo kusog ra ba sa kay mo kumparar og pari? Muna unfair ba yan namo? Sugdon ra ba niyo kumparar ang among mga naong sa ulam bati lagi ni sa naong. Mas cute tong sa una no, siya mas cute. Ayaw mo ana. Unsa naman lay buhaton nyo? Accept. Nya humag accept, support. Ana. Mao nay nindot kayo. Mao nay gugma. Anha ta diha mo lambo og nisaad ra bang Ginoo pinaagis atong tubag sa salmo. Hatagan siya sa Ginoo og usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hain ang lungsod sa Ginoo, wa dinis lungsod sa liluan. Tua sa langit. Kitang tanan nga motuman sa sugo sa Ginoo, tua na ta didtoy lingkuranan. Doon na tayo mga trono dito sa iyang lungsod. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na ganahan kang doon na kay trono dito sa langit. Pangutan ako na. Ganahan ka? Nya, musanong gani siya, ing na dayon, pagpakamatay para nako. Di ba? Ana na siya. Nindot kayo na. Doon na din tayo trono. Muna si Matias, nagpakamatay para ni Kristo, para sa iyang mga kaaway. Maunang duna na siya trono dito sa langit. Si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, nagpakamatay para sa ilang mga kaaway. Tuwa na sila trono dito. San Vicente Ferrer, o uban tanang mga santos, nagantos o naghalad sa ilang kaugalingon para sa mga tao, apil na sa mga kaaway, tuwa na ron dito'y trono. So atong iampo, nga atong kaigsuunan karon labi na in relation sa atong bag-ong piniliay nga nahitabo, makakat-on ni ining gugmang Diyos nun. Ang paghigugma sa matag tao, tungod kay sila, pinili sa Dios, higala sa Dios, o presensya sa Dios. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, si Kristo mitawag kanato nga iyang mga higala ug nagsugo kanato sa paghigugmaay sama sa iyang paghigugma kanato. Malaumon kitang muingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa simbahang Katoliko nga pinaagi sa pagpuyo subay sa bagong sugo sa paghigugma, atong madala ang Dios ngadto sa tanang katawhan
Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang kanila nga naghupot og mga buhatang publiko dinhi sa atong nasod, nga magiyahan pinaagi sa Dios nung grasya, aron mag-alagad uban ang kamatinud-anon, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga minyo, nga sa matag adlaw diha sa kalipay ug kagul-anan, mabutang sa ilang mga kasing-kasing ang sugo sa Dios nga magminahalay sa usag-usa, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuunang nihalina, nga ang Dios maghatag kanila sa walay katapusang Pinoy-anan, diha sa iyang kahimayaan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo diha sa pangama ni San Matias imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, O Lord. All my regrets, all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory, Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory, Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. What can we give that you have not given? What do we have that is not already yours? All we possess are the lives we're living, and that's what we give to you, Lord.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong simbahan, nga sa dakong pagtahod gipahinungod sa pangilin ni San Matias. Pinaagi ni ini liguna kami tungod sa gahom sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kaitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Apil na usab ang among mga igsuon nga nagsimba sa online nga mga misa.
Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles sama ni San Matias, uban ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita karon pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mahingon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Bahala sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, holds like a lamp to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. O Ginoo, sa kanunay puna sa Dios nong mga gasa, ang imong banay aron pinaagi sa pangaman ni San Matias alang kanamo, imo unta kaming dawaton diha sa kahayag nganha sa paghiapil sa talad sa mga santos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gugma. Kanus-am ni nato mapahimuslan kung ato ning gamiton ngadto sa atong isigkatawo. Unsay unang buhaton, himuon gid natong higala ang atong isigkatawo. Ya ang sunod, magpakamatay ta para sa atong higala. Muna pinakanindot. Salamat sa nakighigala nato, nya namalit og slots. Kamoron malangit yun mo mamalit mong tanan. Ang atong nahalin na slots sa atong project dinhi, ang atong DOPS niabot na as of yesterday og 4,367 slots. Atong pakpakan ang Ginoo. Daghan-daghan pa ang atong gibaligya na pay 49,633 ka slots. Hinaut unta nga ato ning tabangan kay dako kay ning kapuslanan sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Ato gyung pilion ang pagtukod sa balay sa Ginoo aron iya sa tang tukuran og balay dinhi sa yuta og didto sa langit. Congratulations sa alumni sa Arcelo. Hinaut unta malampuson mo, may tag kusog paning uwan. Adi di ay mutuang na unta ning uwan aron nga mas enjoy ang inyong alumni homecoming. So hinaut unta ma-promote ninyo kanunay ang love of God as you go along with your celebrations. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanino. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa uban sa mga apostoles ni San Matias, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, na
ganahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo karon ug sa gihapon atong pagsimba